Maayong gabi sa tanan. Akong tingog. Dili maayo akong tingog. Kay sakit akong tutunan. Sakit kayo. Okay ra ba paminawon? Is it okay to hear my voice like this? Anyway, nako'y bulak. Nakuha ko daghang bulak. Pula nga bulak. It's beautiful, no? Kanan kayo ko roses. Especially red roses. Pula nga roses. Nako'y tattoo. Here? Here? No? Nako'y kalamunggay. Salamat sa inyong beautiful roses. Nalipay ko.